akong problema, kini akong bana kay sobra ka mapahitas-on ba. Grabe kay manulti, unya may pagkahambugiro sad. Huwag gigipili bisag kinsa pa nang ikaatubang. O kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Stupid Cupid, you're a real man guy. I'd like to clip your wings so you can't fly. I'm in love and it's a crying shame. I know that you are the one to blame. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop peeking on me. Ay, Ano ba ako isusulong, oy? Huwag man mo ang dama. Asa na mga mahalo na kung kasinina, dire? Ay, nagmata naman ng haring gangis. Ang hari sa mga but-buton o mata pubring binuhat. Ay, ano bang na-inlove mo ka ni karahong dako eh? Dire! Lagi ka niyot, Nana! At tuon sa ito na ako eh, lain na batong tawhan nagmagyaw-yaw kay murag maupay at tibuok barangay. Ngano? Siya no ubod? Ubod ka Ay, ubod. Sorry. Are, asa man ako sa ubon, uy, bahaw diya kang trabaho na ko. Nara magudyahay mo mga sinina, good as aparador? Di ba ginanti ka nga kung maligo na gani, ang dami daan akong sinina nga ako isulubon. Ay, pila naman ito yung pagkuha na sa aparador, uy. Ha? Papila na yung pagkuha na sa aparador. Wa ka makasabot o si po nga andama? God damn it! Wa kasabot o si po nga andama? In English na prepare. Hindi na magudtanan, good. Ang imo na lang pagkuha diya sa aparador. Huwag mo kay bawa sa imo sulubon. My goodness! Saan na, oy, kay pulos ka na mga mahalon ako mga sinina, oy. Pulos na mga branded. Usam ka, oy. Pantay bitag magyaw-yaw kag unsay akong andamon, ha? Saan na magan? Don't talk to me like that. Sige na. Ay napalabig yaw-yaw diya kay maukay na sa atibok barangay. Dako ra ba kag tingog kung magyaw-yaw ka? Ay, sa sunod gani ba ka na kinahanglan andam na tanan ako mga gamit ba? Gikan sa mga mahalon ko medyas, sa mahalon akong brief, ato na sa mahalon ako sinina. Is that clear? Mahinaykan ko ganit ni Ron. Igo mangyud ni swalop na ko ni tawhana ba? O may gisulti ka bile? Wa siya no ay. Sige na kaon na dito. Giandam ko na tong lamisa. Unsa may sudan imong giandam? Pagpili lang. Okay. Unsa ko ni? Maro na to sudan sa yung kapag yung pagpili, yung pagpili. Unsa may piliyon ako ini nga buwad naman niyo? Unsa taon niyo ay? Bili, buwad naman eh. Mao gani pagpili diha mukaon ka ba o dili? Goodness, pagkakidot! Ba! Ingon anak kahambugiro ang akong bana, bisag pordoy magpakadato gyud kada sulti na gyud ng po nga mahalon. Has kang pa itatawhana oy. Unya, Ikaw ba, wadyo ka magsulti na kudaan nga ano din sudan buwad din na bilin? gisultihan ta ka siya no, pero maghisgot na gani kog pangumpra mo, kistom din ang naong nimo. Sa pa may ganahan nga mangumpra ana? Bisan na musulti ta ka. Sabad hay. Oh, yapit daw! Pizza na tayo, pre! Pre, siya daw! Uy, pre, kamo din na, pre! Pizza na Ameri, oy, naunsa! Tagay, pre! Pre mo daw, tagay, pre siya, no? Tagay sa... Tagay sa parang painit o gamay ba? Tagay, sige. Siya to sa Siya. Pre, ka na, pre. Actually ba, nakoy tambungan nga appointment, pre. Apit, bit? Oh, makita mi si congressman sa iyang office. Ha? Ay, actually, God, doon na mi project nga umabot ba. O mo na among i-discuss ron. Siya to sa, pre. Para painit ba? Siya to sa. Salamat, pre. Okay. Sumsumat! Hard yan, pre. Oh, magsulti, pre. Actually, good, pre, ipaundang ko sa akong doktor og kanang inom anang hard, pre. Kay dunay ko ba problem ang akong liver ba. So, that's why nga beer gyud ako imnon, pre. Huwag papalitag beer, pre. Ayun na. Okay. Ganahan ka kag beer, pre. Reset naman ko. Okay na to. Kamo unsa man punan ninyo? Politis, day. Politis lang mahalong Ginoo, day. Noon sa kadya siya no? Ay, alam, pre. Para kumpra ni kwartaha oy. Okay. Ayaw na lang tadugan ng manin ni mo da sa pitaka. Ako lang matag. Okay. Igo na tingali ning usak libo, pre. Ha? Pasensya na, pre. Magkukulayang sinsiyo, pre. Agmatahan lang sana ninyo, ha? Okay na, pre. Oy, ayaw naman yun sa kalibo, ha? Ihatod ninyo, pare, sa ano, oy. Ihatod nyo, skina, pasakyan na ninyo. Ayaw na, pre. Ihatod lang ka, pre. Ayun pa hagoy noon sa noon sabi mo. Actually god kanang mag-taxi gid ko or kay malit man sa appointment na mo. So Sige, pre. Kami lang bahala, pre. Kami lang bahala, sir. Wala tayong problema. Salamat kayo, pre.
Pati magkusulti na kamo yun bahala ha. Sige. Oh. Sige. Salamat. Okay. Kami bahala kay murag nag-uol makakatag gani. Away. Sige. I love you, my love sweet. Aray na mi ha. Sige. Una ko ninyo. Sige Salamat, bro. salamat, Pray mo pre. siya, no? Salamat, Salamat pre. kayo. Salamat. Oh, magtaksi man kahata. Wa man lagi to nimo para hatong taksi kani Agi. Wa man to isuod. Ay, mag-jeep na ta, oy. Ingon ka magtaksi ta. Sabi nga, ito ipriti. Huwag mo kwarta dire. Mao na diha, subram kong hambogod. Sige, panghambog pa. Bahal-hal ka lang siya no. Sobra gid kaayo kahambugiro ning akong bana. Bahalag way mahabili niya basta kay makapanghambog lang sa siyang mga amigo nga kwartahan siya. Unya, mao na ni resulta sa imong kahambugiro siya no. Awa, nag-unsa na ta. So, magkaiday kay nga naman. Unsa balita day? Awa ka kahibawag na unsa na ta. Ha? Hoy sa una magkauntad di gyud na mawang baboy nato. Mo lang na high blood ka. Adi ko high blood, ikaw ay high blood. Ang di ko ma-high blood nga buwan man pirmi atong sudan. Ang og dili buwad nga di man ka muka og utan. Mao na lang gyud ay maabot sa imong sweldo, utan. Unsaon imong mga amigo, grabe man kay kamugastong hanggawa ka. Unya, buwan day yung pakaon ako. Ang og dili. Kung magbaboy ta, kaabot ka nag usak semana ng imong sweldo. Dili siya nooy, ug magbaboy ta wa na, sunod semana nganga na ta. Hoy, wa na tay masuwa pa. Ay, naonsa biya ka, naonsa. Ikaw biya gipadaan ako sa budget. Budgeta na. Kay gi-budget man bitaw na. Unya nga nang reklamo makagbuwan atong isuwa, ha? Asa naman ang imong pagpahambugero kung musulti kag pulos mahalon imong gipagkaon? Magpapalit kag sabon bahalon, hilasa gid mo oy. Ay, naunsa biya ka, oy. Bahala ka na siya duha ka, agwantahan ang buwa diha. Hay! Ay unsa bago di ay Violi. Abi ko pag maayo ang imong pagkabutang. Sa una maayo karon dili na. Unsaon nakaba naman kog maayo untag trabaho, dakog sweldo. Grabe man sa budag hambog. Mao ba? Awaron igawas adto. Kakita kag unsay hambog adto. Day! Nara ay nigawas na. Marating ay nagkaligo. Day, asa naman akong mahalong medyas, day? Wala naman dire. Ang unsa? Ang akong mahalong medyas ba? Na, kadungog ka ma? Iya ko nung mahalong midyas. Nangita siya siyang mahalong midyas kabusluton. Unsa go di ay. Ay, Ay. nay, mao ni ay. Mao ni yang mahalong midyas na kita ka. Dako na kaig mata, nay. Nay, Ginoo ko. Wa man na nimo palitig bag-ong medyas oy. ma, maglisod naman gani mig palit og sudan namo. Siguroon ko na gani yang midyas, ha? Ay naunsa ba ya taon mo oy. Wa pagani mo'y anak naglisod na mo. Unsa na kagduna na mo'y anak. Di man yung maglisod, magud, kundi pala yung tanahambog girong kanahan. Manghambog man yung dako siyag sweldo. Oh, dako man siyag sweldo. Unyang iya mga gamit, pulos man ang mga mahalon ma. Nay. Dili na ni maayo Violi. Istoryahin na ninyo. Nakapila na ko nakikistorya anak niya ma, ipalapos, nag-uspikas dunggan anang kanahan. Bebe, ako'y makiistorya anak be. Pari ah. Oy, ma! Nari ka? Kano ba ko kibaw na? Ma, may nasuroy ka din. Mahalon na kong bay. Unsay mahalon? Unsa may nagkamahal aning bahay nimo, kwan, siya no? Ay, pulos mong kundi mga mahalon. Daan na lang. Unsay mahalon? Bisa karaan ba ning bayan ma, pero mahalon lang gyapon ni. Oy, Hilom dia siya no, oy. Oh. Tarong nga kuno ng imong kinabuhi, be. Ang imong pamilya mo yunahunaa, ayaw ang imong mga barkada. Minyo na ka, barkada lang gihapoy imong yunahuna. Bakit sa magigiingon ni mo nga mao na ako ginahuna oy naon sa maglibog mo lang tanin ninyo. Nganong maglibog man ka? Ang agma, si Bewley. Inon ta nga watay na huna. Kunya karon ikaw sad miingon ka nga barkada ri akong gihuna-una. Asa mo gitinuod ani? Ay, pagkabungot baya nimo, siya no. Ako naman yung gibantayan. Ang inyong kagulingon ang bantay oy, ayaw ko. Oy, hanggaw. Wa ka na mo bantay eh. Nakita lang namo nga
kuan, imong gibuhat, nakita namo ang imong gibuhat, di na maayo. Unya, unsa may ako gibuhat dili nga di maayo be unsa man. Sumaon sa. Ha, tiguang naman ka, be. Ay personal man lang inyo ma. Unsa man la? Tarungan ng imong kinabuhi siya, no? Mintas wa pa mo'y mga anak pagtigom-tigom. Kay basig uwa ka di ay pundo niya, kuan, na ay mga problema. Ay basig magpanawag kag mamang buanga ka ha. Wa na rabas papa nimo. Mama sa duoy. Oh, don't you worry ma. Everything is under control. Bitaw, bantay bitaw. Dile! Ma! Marikara! Ano man, ma? Kanibang bana nimong uplok. Na-oplok na sa duoy. Dagdaog naman ni inyo ma oy. Wa ko magdaog-daog nimo oy hanggawa ka. Ang ako nga tarungan ang kinabuhi nimo. Minyo na ka. Abi na kung nausap na kabuanga ka, kaya na minyo na ka. Bisamot naman ni noon. Ay kabala ka ma. One day. Nga no magwande. Aw, sunod si Kandi ma. Hanggaw gid nimo oy. Kasi isulti ni mo na ako, ma. Kanibang bana nimo. Di gani ni magtarong. Biyae. Ma, sa ko di ma. Mura kag dili na hantaw na ko eh. Wa ko'y anak uplok. Kung sa pagtarong anak kinabuhi nimo, kung dili ka gustong dili ta nakailong nga akong anak. Nang? Isa? Bisag unsaon na, ma. Yabagi na siya bisag unsaon pa na nimong sulti. Noon sa mo taon ka day oy. Basta ha, ikaw ba? Di gani ka magtarong, magpadayon pag gani ka ng imong kahambugiros imong mga barkada, ay nagyud pagdahom nga may asawa ka pang ulion. Day. Bisag gisultian na sa kong ugangan ng akong bana, wa gyud paminawa, murag gipalapos las pikas dunggan, kay usa ka adlaw ana. Pre, pre. Mga pare. Oh, pre. Pasensya naman ning handa na ko ha. Pulo sa gyud taon ni pinalit. Usaon nga tapulan man kay akong asawa nga muluto gud. Mao nga nagpapalit lang ako mga mahalong litson bili ba? Ang Ang upa pa mga mahalong sudan eh. Murag daghan yung kagwaward pre sa doon. Ay bisag pulot yung mga malo ni mo ipanganda mo. Ay, pura buyag oy. Natural gyud na kamo na gud na. Ya pre nga tong mamam taon mamam. Mama, pre. Wala problema ng mama mo, dangkad. Drangkard. Ay, sabay gusto niyo ha? Tukan mo rin, pre. Ay, ikaw pabina. Dinod, isasayad gusto niyo? Mahalon? Mga ridwan nga, mahalon, ni mo gusto? Narikada pre. Na, di ka, Oh, pre. O, magpalit ta. Ako na. Samot bilib na mo nimo pre. Ano ba mga pare? Bilib mo. Ako pa. Birthday ko rin ako. Mahalo, yun na ka. Birthday mo ni mo. Din eh, kasama ko din eh. Oy, Sa day. din siya, no? Day, pre. Day, ako misis nga mahalon, pre. Mahalon. Ay, mahalon. Ay, kung gapila na imong kabuang diha, ha? Unsa ni siya, no? Hoy, siya noon sa ne. Kanang, dali. Ari ta gari magsulti sa sud kay naku isultin niyo. Dali mo gari ma. Day, Biuli. Pre. Diyan to sa mo, ha? Maon lang sabi mga on pre. Akala mo na, habab mo. Pakanta. Unsa ni siya no? Ma, kanang, alam mo sapa, ma, ha? Kay, nagtuo mo gunang ako mga barkada nga, birthday ron ako. Unsa? Sa pagtuon ni mo ron siya no, kalag-kalag ron? Ay, ang tingog ninyo. Hoy, siya no? Ay nagbuangan ng mga tao eh. Ang uban ana, may baw na sila nga ang imong birthday sa adlaw minatay pa. Oh. Papulian na sila ha. Papaulian na. Kung dili ka gustong mauwawan ka buanga ka. Bida sa ni mo eh. Di mo ko mo musakay. Pre, asal mga pre. Asa mag-order na kong usa ka litsong baboy? Ano pa man ninyo gi-deliver? Ganiha rin ipagutom akong nga bisita. Nag-order kag usa ka lechon baboy siya, no? Hoy, siya no? Maupaw ka gano'n ng buhok ni mo ring buanga kag larutan ka na mong biyuli. Wow, unsa mo? Unsa pa man ang orasan ninyo ato doy? Unya bumoli na akong nga bisita? Na unsa? Kabidalit si kondensada ninyo eh. Tagahan mo 20 minutos ha. Di pa kina maabot dire. Dili ko na bayaran. Bahala na mo. Siya no?
Pre, nag-order eh, kaya ginasal, pre. Oo, birthday ko na ito na unsa. Palit pa taglitson Napay-bili bili. na pag-iinastal. Kami kayo. Bisag dili itong birthday, palit pa kita. Ako na nung birthday, ang dili na ko palitan. Abot ito rin nasal, pre. Ako, tagalan pre eh. Hindi na tagalan ako. Basta di ron mo abot so 17 minutos. Dahil na ito na ko bayaran. Sayang kayo, pre. Sige lang, ano na pabuto, pre, kay parehas mista na rin gusto po may mukhaon na ng litson baboy, pre. Bisa gabi, pre, mabot, pre. Ang muna na po, huwat to na, pre, huwat to na mo. Hoy, hoy. Pabuto na to. Hoy, pamauli mo. Way lechon nga mo abot. Oh, ba? Sige nga, pre. Ayaw mo pa da sambog ang tawhana. Oy, hay, nagkaliso naman gani nagpalit og sudan nga lutong daan. Pre, usa ko ni, pre. Panguli mo. Kay di na niya birthday ron. Unya pa sa adlaw minatay ang birthday ana. Ah! Oh, Panguli sa mo, Mintras wa pa mo makapangaon diha. Para amo ng panihapon ang nasin yung atubangan. Sud-ana na mos panihapon, mong pamauli mo. Pagkakidor! Puwerteng sukuan sa kong bana nga among gibuki nga di niya birthday, hinungdan nga wa na siya mugawas-gawa sa bay, ug ang nagka-problema kay di naman siya motrabaho kay mauwaw man sa siya mga barkada nga makit-an. Mao ni akong problema kung unsa akong buhaton ani niya. Unsa man og kamo ang pasultihon? Violi. Okay, Ate Pres. okay. Ang sender na to karong adlaw. Si Inday Violi, Ate Pres. Inday Violi. Kaniyang bana lagi, bugiro kay Ate Pres. Kanabang taas kay kanang ambot. Nga ano ni siya, nga bugiro ni siya. Grabe sa kahambog, no? Limang ka, nang ibitar, bisag di pa niya birthday, nang ibitar. Nya, ingon siya, palit ko kuan, wag kita lang mahimo ani, palitan lang ko lechon belly. Lechon Nya, belly. Giroon kay ba? Absensya na gyud mo kay kay mga uban na Diyan, dadugay siya kay iyang ipasabuti ang kiniganan, tawag iyang mga barkada sa iya ko pare, pre, asa ka pre siya. Utsama mo, doon sa amin nyo ipa-deliver ng inasal. Kapuya tawa natin, pre. Hambog yun, no? Hambog, Grabe, piso hag hambog. Bam, wa tayo mabasa di. Basahi sa Regonis ko bam, siya no, bam. Pero di yun maayo ni Habam. Asa na to basa ng kanang di ililiver ang inasal. Unsay iyang pangutana Goliath? Siya, unsa man mo, di ililiver, dili nyo i-deliver ang inasal? Asa man na, di. Nili, Ay, ang iya ko, no? Ang iya kitong... Ang pangutan na. Sana. Ay, sa iyang asawa, portil gitaw niya suko abam. Sobras hambog. Suko kay bana, kay booking mo lang, Nobyembre 1 pa ang birthday siyang mana. Okay. Kung Oo. ari ka diri sa panultihon, Kapitulo 20, versikulo 29 ngadto sa 30. Ang garbo sa mga batanon mao ang ilang kusog. Ha? Apaan? Paminasa. Lagi. Ang Proverbs 20 verse 29. Okay. Ang garbo sa mga batanon mao ang ilang kusog. Apan ang kuruna sa mga tigulang mao ang mga uban diha sa ilang ulo. Usahay kinahanglang makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Diba? Kani may tagutagam na ni siya. Bitaw. Okay, sige siyang singgit. Oh, ay dalay berang inasal. Nagibuking man siya siyang ugangan og siyang asawa. Way nasal. Way kuan. No? Kay usahay para sa ani karon nga giingnan siya nga pangaon mo niha kay mo niya kung hikay para sa kong birthday gibuking sa asawa. Amo na sudas pa ni hapon. Bitaw, tinood. Kami mangaon na pamauli mo. Lisod sa kayo, lisod sa kaniyang style mo. May butang. Grabe ka, Yun ang hambogiro, no? Giro yun kayo. Kay pananglitan lang kita'y bisita niya inot ang pamauli mo kay amo ning sudas pa ni hapon mo apil tag kauwaw oy dili kay ang tagtungod Correct. mo. Oo, Wow, mauwad ka. Papuliun ka kay... Oo. Amo ning panihapon. Kala, Kumauwaw. Uy, kay abuan ni ka, paras ka, unin na mo. Kung mauwaw ang tagbay, ikaw ang bisita, mauwaw sa kang uli ka nga, mutalikod ka nga, ano, natural, uy, mauwaw ko, hinginlan ka. Katog yung bana niya mo'y ang duklon. Tinood na. No, di ba? Di yun ba yun ng badahay nana. Kay lisod kay Ate Pres, kanang... O ginana Ate Pres, sige siya pangambog, pero may gini siya makagastos yung mga barkada, kay magiro man. Na may talagang daghan siyang kwarta.
O niya, katunihatag siya og kwarta kay para ikbangkas ni mga barkada. Naglakaw naman ako sila pa uli. Mao lagi, taxi ko brad kay na ako kun narba mi meeting si Congressman. Ya, sorry kay kamulay bahala dia sa klibo. Gabaklay. Nagbaklay pa uli. Nagbaklay ko yung siyang asawa. Siya, nagbaklay na lang siya. Silang duha ati pres. So ang sinder niya, natugulat nga si Ma'am Beauty. Amang Viuli, kanang naang ayaw lang yun hununga ang imong pagbadlong o pagpahimangno sa imong bana tungod kay dili man nga ingon nga imong mama ra mauwawan ug ikaw nga asawa mauwawan ang inyong tibuok pamilya maduhig. Tinuod na. Oh, kanang na ang badlunga lang yun na siya pirme nga dili niya pasobraan bro lahap na kay iyahang kinaiyang pagpanulti ngadto siya mga barkada kay kana bitong naipanultihon sa amo ang gulyat nga maayo lang kuno kas gawas pero sa imong pamilya wala ka Wa ka mag-atiman. wala ka katiman wala ka mauyon eh sama ra kuno na sa pumpas-migo ng pare nga nagsimba ka kada adlaw pila ka misa imong gitambungan pila ka novena pila ka rosaryuhan imong nahuman imong naong naara sa simbahan kada adlaw ang pangutana nakapamahaw kay mo mga bata sa inyo Correct, oo. Tinuod na. nakapaniud to ka ha oh dili na sad mao kay bisan tinuod na sobra imong pag-alagad sa Ginoo ang imong pamilya imong manabiyaan sa maraani nga sige sa paghambog nya gingnan mo mabisita sa pamauli mo do kay kanang pagkaon na amuan ng panihapon. Parihapon. Uwaw, ayo ikaw na nagtambong tas lamisa niya mo Suray sandok na. mata niya papuliun ta. Di ba? Luya taon. No, Labi inana, no? naglaway, labi nagpress na ako nga nalipong na kus kagutom, may papuliun di ako. Bagara ba ko gawin, nga ba ko pakana ako ninyo. Mo Parihapon. ako. Parihapon.